Ang mensahe sa unang pag-anhi. Marcos Kapitulo 1 mga bersikulo 14 paingon sa 15. Miabot si Jesus sa Galilea nga nagawali sa maayong balita sa gingharian sa Dios ug nagaingon ang panahon na tuman na ug ang gingharian sa Dios haduol na, maghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Samtang si Jesus mipanaw latas sa Galilea, nagtudlo og nang ayo, mga panon sa katawhan midugok ngadto kaniya gikan sa mga syudad ug mga balangay. Daghan ang gikan sa Judea ug sa kasikbit nga mga probensya. Kasagaran obligado siya sa pagtago sa iyang kaugalingon gikan sa mga tawo. Ang kadasig midagayday pag-ayo nga gikinahanglan ang paghimog mga panagana sa kahadlok nga ang mga awtoridad sa Roma mapukaw sa kuyaw nga kagubot. Wala pasukad adunay panahon nga ingon niini alang sa kalibutan. Ang langit gipaubos alang sa mga tawo. Ang gigutom ug giuhaw nga mga kalag nga naghulat og dugay alang sa katubsanan sa Israel karon nabusog sa grasya sa usa ka maluluy-on nga manluluwas. Ang mensahe sa Ebanghelyo ingon nga gihatag sa manluluwas mismo, gibase sa mga panagna. Ang panahon nga iyang gipahayag nga matuman mao ang yugto nga gipahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Daniel. Busa hibaloi og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito ka semana ug kanuman og 2 ka semana. Kanuman og 9 ka semana o 4 kagatos kawaluan og 3 ka tuig. Ang sugo sa pagpahauli ug pagtukod sa Jerusalem ingon nga nahuman pinaagi sa dekreto ni Artaxerxes Longimanus, gisugdan pagbuhat sa tingdagdag sa 457 BC. Gikan niini nga panahon 4 kagatos ug kawaluan ug 3 ka tuig milugway ngadto sa tingdagdag sa AD 27. Sumala sa tagna, kini nga panahon moabot ngadto sa Mesiyas, ang usa nga dinihog. Sa AD 27, si Jesus sa iyang bautismo nakadawat sa pagdihog sa balang espiritu ug sa wala madugay nagsugod sa iyang ministeryo. Unya ang mensahe gimantala, ang panahon natuman na. Ang panahon sa pag-anhi ni Kristo, ang iyang pagdihog pinaagi sa balaang espiritu, ang iyang kamatayon ug ang paghatag sa ebanghelyo ngadto sa mga Hentil gipunting gayud. Ang espiritu ni Kristo nga didto kanila nagpamatuod kini nga daan sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mga himaya nga mosunod niini. Ingon nga ang mensahe sa unang pag-anhi ni Kristo nagpahibalo sa gingharian sa iyang grasya, mauusab ang mensahe sa iyang ikaduhang pag-anhi nagpahibalo sa gingharian sa iyang himaya.